kining deklarasyon ni Kristo nga ang tinuod niyang mga igsuon o iyang inahan mao ang nagbuhat sa gisugo sa Ginoo nga atong amahan nga tuas langit. Makadasig kay ni nato nga naman kay pwede gidi ay nga maliwat gyud ta ni Maria. Linga imong tupad na ganahan ka maparihan ni Maria. Ganahan ka niya og di gani ka ganahan pasabot ganahan kang maliwat sa yawa. Kay mo man ay kontra ni Maria dinhi sa kalibutan ang yawa. Diri sa unang pagbasa gipasalig dinhi nga mopuyo uban kanato ang Ginoo. Siya paglipay kay mopuyo ko uban kaninyo. Giunsa man sa Ginoo pagpuyo uban kanato, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Nganong nakapuyo man siya uban nato, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, kay sa tanang tao dinhi sa kalibutan, ang mahal nga Birhen Maria maoy unang nagrepresentar niining gitawag og pagkamasinugtanon sa tanang sugo sa Ginoo. Way sugo sa Ginoo nga balibaran ni Maria. Gani ang iyang yung famous nga deklarasyon kanang iyang prinsipyo ba, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Gilaing lingi sa imong tupad na wa ka magsupak-supak sa Ginoo. Ingna ko no, nawa ka magsupak-supak. Siging simba, siging misa, niya, inighumas misa, inighuman simba, ang pari, masinupakon kay sugo sa Ginoo. Kanalang sugo sa Ginoo nga pasaylua o kapito ang nakasa nimo. Kinsa man ninyo ana ang ganahan kay mutuman be. Na. Katulo ra labing daghan katulo mo na atong prinsipyo. Unya unsa may mahitabo kung tumano nato ang tanang sugo sa Ginoo, ang Ginoo sad maghimog dagkong mga butang dinhi kanato. Muna si Maria nahimong agianan sa dagko kayong mga grasya. Kadto lang dito sa kasal sa Kana, kinsa may hinungdan nga ang bino nga nahurot na nailisan og unom katadyaw nga bino nga lamian pagyud kaayo, nga ang tubig nahimong bino. Kinsa may nakapahimo ato? Si Maria. Makahimo gitagdag ko kaing mga butang basta kuyog nato ang Ginoo. Kadtong nakapaayo sa mga buta, mga bakol, mga giyawaan, nangawagtang ang mga yawa, mga sanlahon, nangaayo, hasta ganing patay, mga patay, nabuhi. Kisa may gabuhat ato, si Kristo. Nganong si Kristo nakapuyo man din sa kalibutan og nakahimo ato mga butanga tungod gyapon ni Maria nga nagsigig sunod sa pulong sa Ginoo. Way reklamo pagbuot sa Ginoo nga mapobre sila, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga manganak ra siya dito sa pasungan, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga gukuron silang Herodes, mamakwit sila ngadto sa Ehipto, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga di sila kapaeskwela sa ilang anak, ang ilang mga silingan ng eskwela, si Jesus wa ka eskwela kay wa sila kwarta, okay lang. Pagbuot sa Ginoo nga tamayon ang iyang anak kay anak rag panday, panday rasad, wa dawatas mga silingan o ilang mga kaliwat, okay lang. Gibutang-butangan og akusasyon, gihukman nga patyon, gilansang sa cross, okay lang. Ikaw na biling nga imong tupad.
Ing na okay ra nimo ilansang sa cross imong anak. Okay ra? Okay lang. Lisod maganig dawat nga di ka eskwela. Sige maganig pangita yung paagi, mangutang, hala, mandisturbo ang mga silingan, haron lang yun makapa-eskwela sa anak. Di yun kadawat nga, okay lang ko, di ka eskwela, nga nung mamugos mang yun. Di ba? Nga nung mamugos mang yun kag pa-eskwela nga si Kristo gani, wa manggay mo eskwela, nahimo mangganing manluluwas. Ay, mga, sige mo kong balik-balik, mga tag-as kayo naggrado kasagaran, kanang naglingkod sa atong katungdanan diya sa gobyerno o dinhi sa simbahan, tag-as kay mga grado pero naagyoy ubay-ubay nga ang gihatag sa katilingban, pangilad, pangawat, siging himog mga inhustisya. Mao na nga kaingon ta usahay may pagway grado kay ang way grado pasakon nimo anang lubi musaka, no? Imong palimpyuhon anang mga kanal, mga imburnal nga ni-clog up, imong ipakuha na mga plastic nga ni-clog up, musaw anang tubig porting hugawa ang mga way grado kayo. Pero ang tag-as o grado sama aning nagwali, nasa ni musaw man ang kanal. Sugo ako no ko, pader, kuhaan ang mga ni-clog up des kanal, naman ay kanal diyan ni-clog up sa gamay ram ng kanala, sugo ako no kong suway. Na makaakog sogo nako. Awa, di ba inig sogo ninyo nako? Moingon ko, mao ba? O sige, unya ako nang kuhaon. Pero ang nikuha dito ang sakristan, do kuha to niyo sa mo to kuhaon. Dagan sa taong sakristan ngadto. Nya iguli pagid nga rimo pag ikasab-an, sa mo ka mo man ka mo adto dito. Sorry dong hagal. Murag kamo gyud punghas pare. Adi sa tingali mo kaakog tan-aw pari mangabkab diha ng kanal, no? Nya magsige ra bug agi-agi, nya mutudlo pagi mo topa pa dira ito, pangato pa dira ana. Pero soyang gitingi ko yung sogo, murag buhaton tingali na nako di lang ang ipabuhat lang nako kana lang pagpamaligyag slat. Sugo ako ni napadir agyo ka uwaw og baligyag slat ha. Awa jud ko mauwaw. Nya unsa may akong gibuhat pinaagi aning akong pamaligyag slat na nagtukod na tag mga balay para sa atong mga kabos nga pamilya. Kamusad nga namalit aning atong si Tio tag 100 pesos ra gid ni, nakatabang sa mo pagtukod og balay og pinaagi ni ana, nakatuman ta sa sugo sa Ginoo, shelter the homeless. I was homeless and you welcome me or you shelter me. Sige, pakpakan na to ang namalit og slat. Yes. Salamat kayo. Ako rabang gipangandoy nga mahurot unta ni inig birthday nako. Karon na rabang 24 akong birthday. Ang atong si Tio niabot nag 49,389 kaslats ang atong halin. Naapay 20,611 ka-slots nga available. Yan, nasa ni 61 slot challenge. Kay 61 years old naman ko. Yan, 61 sad kabalay ang atong target na tukuron. Bisag ang nang-apply sobra 100, 61 lang atong tukuron. Nakadawat na sa tag 243 ka 61 slot challenge. Lain na sang pakpak sa namalit og slots. Salamat kayo. Anya ang ato sang SBF dag para nis atong kumbinto, dako-dako patadihag bayronon, pero at least niabot na og 44,114 ang atong halin, 15,886 na lang ang atong mahalin, tag 500 pesos per slot. Sige lang itagpalit ani nya ang atong 16 slot challenge tag 8,000 pesos para sa SBF dag niabot na sa 316 ka 16 slot challenge. Ato na sang pakpakan ang namalit SBF dag.
kanindot ani nya naay daghan nga pipila no dili jud kay daghan pero naay pipila nga nagpa-reserve sa atong investment slot kaning DSAP tag 500,000 pesos pero ang ato ra gyung ipon kung ma-remit na nila ang ilang gi-pledge ng kwarta so ato man ang ilista pero sa pagkakaron open pa ta duha na lang ka slots ang available 500,000 pesos with 25% interest per annum. So kamong nagpa-reserve, i-text lang ko, i-text atong secretary, Remy Ocaba or si Hinara Laborte or si Brad Loloy or Brad Bernardo Jacobi kung gusto mong magpa-reserve kay nanay makarimit dinhi nga duha ka tag 500,000 ma-close na ni siya. Pero kamong nagpa-reserve ug kanus-an na ninyo i-remit inyong investment slot ato gyapon ang dawaton basta before ni siya ma-close nakapa-reserve na mo. Kining tanan mga igsoon atong gibuhat alang Dios kaayuhan sa atong isig katao kay ang sugo sa Ginoo nga mao sa gituman ni Maria higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. The primary commandment in relation sa atong isig katao. Og pinaagi niini maghimo ang Dios og dagkong mga butang. Kita dinhi pinaagi aning atong pagsigig paningkamot uban sa atong mga kasalanan naningkamot ta pagsunod sa sugo sa Ginoo. Ang atong parokya nakahimo og dagkong mga butang. Kinilang atong nahimo dinhi nga mga development sa atong parokya. Naamsa ko'y na meeting karong bag-o wagi may laing giistoryahan ang kining mga nanghitabo din sa parokya nga makaingon tang dili katuhuan kaayo no nga in the span of around 4 years natong kumbate kay nagiam sa tag-pandemic ay butang ta lang 5 years gyud mauna ni ang atong nabuhat nya dili lang din sa parokya ngadto pas kapilinya sa archdiocesan nga mga projects nakatabang sa ta financially pinaagi sa atong slot ngadto sa ubang mga daghan-daghan na gyud nga mga parokya, mga communities sa ilang activities o sa ilang mga projects sa pag-repair sa ilang mga kumbento, mga parish churches daghan-daghan na gitag natabang dinhi. So kamong tanan nga nagsigig hatag aning ginagmay ra gid natong slat-slat congratulations niya kamong wa pakahatag hinaot maliwat tas mahal nga Birhen Maria manggihatagon hastang iyang anak gihatag mao na nga nahimo siyang Birhen sa reglamento siya maoy nagpahimong buhi sa reglamentos Ginoo sa rule sa Ginoo ug unsa may primary role sa Ginoo aron ta maluwas love God above all love your neighbor as yourself ug kun ato na ning buhaton kitang tanan dagkong mga butang nga maayo ang mahitabo sa kalibutan ug ato ning supak-supakon unsa may mahitabo dagkong kadautan ang mahitabo sa kalibutan. Ngi katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ning na sugod karon ako na gyung ipapatay ang akong anak. Ingna ba? Ako nang ipapatay ang akong anak kun kinahanglanon mas Ginoo. Ana dili kay sige ra jud kadihag possessive kay ka. Let go of everyone and everything for in obedience to God. Maunay gikinahanglan aron dili na ta mag-away, di na ta magsigi gubat, di na ta magsigi og binungulay.